19 anyos nga lalaki ang patay human kini gitabangan og dunggab sa tulo ka mga sospek sa Cagayan de Oro City. Duha sa tulo ka mga sospek dakpan sa otoridad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Patay ang biktimang nailang si John Lloyd Obsid, 19 anyos, residente sa Zone 4 Tambo, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Human nga gidunggab sa makadaghang higayon sa duha ka mga suspitsado. Ang silingan sa biktima ang nangayo og tabang sa kapulisan sa maong hitabo. Human nakit-an ang biktima nga nakadagan pa nga nagkadugo gikan Lirio Street padulong sa Ipil Street sa maong barangay. Gidala sa mga otoridad ang biktima sa ospital apan patay na kini. Kuan, sir, pikas-pikas nga ilok, sir, din nasa liog, din napod sa kamot duha pod, sir, mga lima ka sinod, sir. Nabulabog ang kagabion sa mga residente dinhi sa Lirio Street, Barangay Carmen, kung asa duha ka grupo sa mga batanon ang nagkagubot nga miresulta sa pagkamatay sa usa ka biktima. Busa ang kapulisan sa Carmen, pagahugtan ang seguridad dinhing dapita. Sa follow-up operation sa kapulisan, nadakpan ang duha ka mga sospek nga sila Samson Payonda, 19 anyos, tricycle driver ug wala ginganlan nga minor de edad. Positibong gitudlo ang duha sa testigo samtang nakasibat ang laing kaubanan niini. Bangi sa duha ka grupo kuno ang tinubdan sa away apan hugot kining gipanghimakak sa mga sospek. Hindra siya, ang tanong tong pulis gasa mi, ini nami, nami ka pangitaon. Wa mi kabalo nga pulis man ito. Sa didagan na mi, abi na mo lay rawa. Naingon nila kay tulo kuno na duha raman mi guban-uban. Ipangita lang namo ang iyang magulang na kuan. Ang duha gidepensahan ni Alma Bulantahan, ang presidente sa mga tricycle driver sa lugar, kung asa miyembro si Payonda. Ako, sir, dili gid ko makatuo nga may ngani ni bata kay kauban gid mi ani niya sa alihan kay kibali man ako may ilang presidente sa alihan. Dili man na siya, hilumon gid kay na siya sa alihan, dili na siya badlungon gid sa tanan namo driver, di kay na siya kapabadlong, buotan gid na nga bata. Ay lamang po ng katungod, sir, kay naman tay tagsa-tagsa ka katungod pod, pero ang amo lang pod among gibuhat ang among trabaho kay matud pa sa nakakita o uban gid sa biktima, sila man gid ang gitudlo nga maoy nang nunggab atong biktima pod, sir. Taliwala pa man sa depensa sa mga sospek, pasakahan gyapon sila og kasong murder, subay na usab sa gihuptang testigo sa kapulisan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.